Ay, sir. Ano sa guni? Nakasami na tabo ni mo daw. Kasuka mo ka. Kasuka mo ka. Dali. Sudi na. Lingkod. Lingkod. Sa'yo tabo ako na eh. Lalong kasi kayo magkasuka na. Ha? Kung sabi na nagkaon mo gabi eh. Ay, wala ron ni pa. Basin impalatso ron ni pa. Ayuho naman ha. Ibasig mong buros kay sa pamisita rin ng mga laki na kabog dire. Ayuho, nung makabalok ko anak kay. Kaya pa, boros dyo ko pa. Hilo mo sanay. Tuga sa tinoon. Kisa na kapaburos sa tanda ka lalaki na bisita dire. Dili ito kong nusugot. Ug di mo pakita nang imong mga kapaburos nimo. Ipamatson doon ako nag. Di na mo pakita na karon. Asa din ang kapaburos nimo? Tuga sa tinoon. Kisa na kayo mo nimo. Apa? Di juga mo tugan. Kisa na kayo mo nimo laki ba? Ha? Mutugan ako pa. Silang Ricardo si Remendador katong miaging bulan pa. Gitabangan ko nila bitaw ato pa. Ayati na. Ah, manigo. Kisa na mga laki ha. Ha? Maulaw ko nila pa. Anong maulaw ka? Ito pa ibabasan ito ba maulaw? Ha? Anong maulaw ka? Dali, dali. Dali. Manigo. Ipamatyon na ako ng mga laki ha. Mantay bay. Pusisya ko itong ibuhat na ito itong miaging bulan. Mama, Matig maburos to si Daniela Soluyot. Isugod ko ito amahan na ito. Hindi ganoon to. Ay kahadlok, kagustuhan na ito ni Daniela. Mahadlok mata nang ipasulod pag ito sa ilaha. Itili sa kay makasuhan to niya itong amahan na ito. Ito arba itong sala. Hindi pa sa gusto magpriso bay. Ay nasigo na una ana, kalimti na na. Palit sa sigarilyo ato kay arong manigarilyo ta. Ambe. Ano, palit sa to, bali 20. Abutar sa kuha na ha. Gali na bitaw na eh. Hey! Kaya na kaya? okay na ba? Doon na sila kabuk pa. Run. Uy, na, nakita na ko si Daniela o kato yung papa. Na, murag sulong sunoon ta ato. Taan pa na ikaw yung buros, yung kagdili. So may buhato na ito aniro. Ay yaga na, patay sa taan ni Ro. O magagaing hundaan ng isog mo din ng papa na. Matay dito tudlo na rin ko ito umahan. Kailaguro to na ako. Ikaw, kay ikaw rin nakita. Ikaw, ang ako raman, apil man ka. Nan, saon nga to ni Ron, nang ikaw may unang layog ni Daniela ato. Yan, bisan kay apil ka. Mabuang, alang ako rin kasabo na tong amahan niya. Kung mapiriso ko, that's mapiriso ko ka mo. Pangangin po naman ko, buwan ako di sa kung ano na yung amahan. Walakan mo diha. Ang hindi ka na ako. Nan, tala, layas tahan eh. Wala. That's gagawin ko kung saan. Dali, bigyan ko. Hoy, asa mo pamaingon? Asa mo pamaingon? Ni, manglabar, Mikol. Kita mo kami. Mamatyo mo na ako rin mo. Dali, kung pabili ka. Patubang mo eh. Tala, tutubang mo ni. Padala ko po sino yung amahan. Ay ka, hadlok, ay kabala ka na, tala. Lingkod, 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 lingkod. Go. Lingkod, ay pinahinay, lingkod, lingkod. Lingkod na gay. Oh, lingkod, lingkod. Lingkod. Oh. Tugan mo sa tinod. Ayaw pa. Kisa na kayo na kung anak. Tugan. Ayaw pa. Hoy, tugan. Hoy. Tugan, kisa na kayo ninyong duha sa kong anak. Itudla, itudlo. Itudlo. Kana pa si Remendador may nakaburos. Ikaw? May nagkapaburos sa kong anak? Eh, dili ra sa pud ako. Apil sa pud na siya. Tugan mo sa tinuod. Apil lagi na siya oh. Ayaw sa pa, ayaw sa pa. Tinatangtang ako ng sleeveless pa. Sorry kayo nak. Sorry kayo nak. Sorry kayo nak. Isa gyud din nakaingon nimong lakiha din. Nak manong gipasapad amin taon ka ana na. Oo, si Ricardo kailan may na performance pa. Kan eh? Ikaw mo nakiingon sa kong anak? Huminyo ka din eh. Ay,
muminyo ko. Ay, gaduha-duha. No! Ay, dili si ko patay-patay. Dili. Nganong gaduha man ko uminyo sa ko anak? Igat mo gani mong anak Kaul. Ay, igat di ay. Ay, dili si ko patay-patay. Dire. Mo nila ko uminyo sa ko anak. Baho mo ilok imong anak Kaul, pa ligo-ligo. Sino na anak? Ngay na mo Ricardo. Ricardo. Karaan lang diya ko maligo Ricardo. Ay, gibahuan day kasi kung anak abikin human na kaniya. Bay. Wala na, patay na gyud. Alay ang call, nakapatay kag tawo. Ay, patay di ay. Ikaw, uminyo ko sa kunak dali. Uminyo naman ko call. Ay, sige. Uminyo mo sa kunak. Yes! Ay, isa. Dili naman usa. Ay, kaduha-duha. Sakit ka. Usa man, uminyo ka. It really hurts. Halugi. Ay, sa call, ay sa. Ay, halugi. Ngayon dili mo sa uminyo sa kunak. Hindi ka isa call. Ay, ngilgig abikin human na nimo sige gamit. Ganda ka? Patay na si Dominador. Ano ko'y bahala ni pa? Say patay. Ano man Di pala patay, halugi. Ay, buhi pa day ka. Ikaw dyan makagminyo sa kunak. So, mo. Minyo po sila. Uminyo naman ko call, pero ulay halo. Yes! Tara ba kayo? Dili, kinahalang din minyo ko mo. Dah, boleh sa ito. Hoy! Dali! Boleh ka sa inyong balay. Dali, ayaw mo pagahi magka. Magminyo na mo. Dali, ayaw mo anak ko. Dili, may nudod. Boleh mo sa ito balay. Huwag pa naghalok mo dito. Tungkol sa tinod. Ayun sa ipakita na. Kasabi niya. nga. Ay, kahadlok. Gustuhon ko ito ni Danila. Mahadlok man ka na. Ang buwan pa. Ay, rasigong na una na. Kalimtira na. May tutog si Grilliad na. Isa. Tawag ko ba yung putik na? Sige. Kanang laki ha? Ano makahiluding mo kayo? Okay na pa. Doon na sila. Doon na sila kapawa pa. Di ba gamumin? Ay, isa. Murag magkurot ang siya. Nay! Lagi ka! Uy! Ikan lang. Uy! Ay, ayan, nagtindog po. Hindi na ba? Cut! I cut! Uy! Papa ni Danilo. Nan, sa umrato ni Ron? Ikaw may ga... Ikaw ay may ganda ingay. Action! Makita ka? Ay, makita ka. Action! Tara. Lato ko bang Amahan. ika hadlok. Tisip ko na lang. Dali! Likod! Pamusilon mo na ako karon di mo manugan. Isa na kilos kong anak. Ang anak. Hoy, dali. Panglingkod mo, lingkod. Pamusilon mo na ako, pamatyon mo na ako di mutog ano kisa na kaingos kong anak. Lingkod, ikaw, lingkod dong. Action. Hoy, dali. Palingkod mo, lingkod. Asa mo pamayon ha?
Lingkod, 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 lingkod. Ikaw, lingkod, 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 lingkod. Lingkod. Oh, kana lingkod. Oh, lingkod. Tugal, kisin na kingon sa kuwan. Action. Hoy, asa mo pamaingon? Dire, lingkod mo, lingkod. Lingkod, lingkod ikaw. Lingkod, lingkod. Lagay mo, lingkod. Ay, mo pa lingkod. Lingkod pa. Hoy, asa mo paingon? Dire, balik mo dire. Balik. Lingkod. Ikaw, lingkod. Hinay pa ikaw. Hinay, lingkod. Lingkod, ay, basta kisap. Tugal, kisin na kingon sa kuwan. Dali. Itugal, pudlo. Galing. Action. Hoy, tugan! Hoy! Tugan! Kasi nagkaingon ninyong duha sa kong anak! Itudlo! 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 Kenapa? Hindi na ako. Kenapa si Ricardo kailan may Dili Ricardo Dominado. Ay, dominat. Ay, dili! Sige, patay! Otro ka pusil? Hindi ka. Sa utma. Ngayon di ka maminyaw? Igat man gano'n ako. Ay, nabuang na. Ay, Nabuo. Patay na dyan. Patay na dyan. Anay, ang cool. sawa na dyan si Dominado. Papatay na dyan. Wala ko'y basa ba? Ay, patay. Awa na mamana. Yes, Dominado! Yes! Yes! Dominado! Yes! Yes! Nakakamatay na Ricardo! Hello guys, dagan dahil salamat sa paglantaw sa among video karong adlaw. Please subscribe and like and comment. Maura to, dagang salamat mga guys.